Guys, taga-dagat ko guys, pero gatuong og di ko kay ba mo trabaho og bukid guys. Hello guys. Apakah karon guys ni ko karon sa among lagkaw sa Limokon guys. Atong subayon guys ang amuang kanhing lagkaw guys. Napasagdan ni guys tungod sa kabisi sa panahon. Nga guba naglabat oh. Nidaghan na akong gabi. Nagpaliwat ko ani guys para utanon bitaw ni ata aning bukid. Og gaplano ko ani guys og ako ni si Jang igahong bitaw, idagko og buho ang yuta aron dagko pug unod kay di man nimo unod guys og dagko og dili pud nimo ni ilubong. Dagko na jud kaayo ang mga madrikakaw oh. Atong makita guys. Nahinumdo na pug ko ani guys, ako na pud ning hinluan. Kani ani gilabugan na nila nig basura pero ako lang gipile ang mga ligid ani guys kay aron dili kay ngilad tan-awon. Dagko na mga saging atong tabok guys oh. Nakalugar galing ko karon og anhi guys kay ang ako ang mister gahinlo sa lagkaw ni mambilin dito sa ibabaw guys, gipahinluan man so ni sabay po ko guys ni anhi ko aning dapita pamasin nga mahinlo ning amo ang area. Aglamingan dito sa ubos guys, wa na gajud tanamo mahuman. Guys, taga-dagat ko guys, pero gatuong og di ko kay ba mo trabaho og bukid guys. Makamao pud ko mo uma guys kay sa daga pa ko mag-uuma man. Inyo makita ron guys.
Sa una guys, dagap ako, mag-uuma, pero kanamin yung magtaga-isla guys. Ang babae mag-agad mas lalaki. So ang lalaki di natuman guys, gida ko sa isla. Ug dito gitaguan ako ang akong kahibalo kabahin sa pag-uma guys. Ug hangtod karon ani di balik kunuhay ko ani guys ug makalahutay ba ta ani? Ang tinod gud ani guys, kini nga maong lagkaw. Nabuhat ni panahon sa pandemic guys. Pang reserva kung unsay dangat na dito sa lungsod, doon ako'y lagkaw kadang pandiri sa bukid. Morning na buhat yun ning maong lagkaw. Yuta ni sa paryente pod ni Mambilin guys, mao na nga nananghid mi ni Mambilin nga ani lamang pod mi ani maglagkaw. Kaya akong bana ganin guys, maintenance man sa ibabaw nga bahin sa Udyong kay gihimo mag mountain resort unta kadtong dapita. Mo na nga mindra si Bert dito sa ibabaw ga trabaho, ako po diri sa ubos. Nananom mi ani og saging guys. Gaplano mi ani og kanang magbuhat mi ani og babuyan. Nanagoy daghang mga halublak sa atong ubos guys. Lamang kay nausab ang plano. Kinilig lalayo kayo ang area guys, di na kay hapit mahinumduman tungod sa mga trabaho. Silong ko guys kay arang inita. Limukon ra ko guys. Di among lagkaw sa limukon among giduaw. O nila gana namo diri guys sa limukon. Di man makita kuros. Arang bugnawag hangin ani dapita guys. Nisakan ako ani guys dito sa ibabaw nga bahin sa bungtod guys. Ako yung gipamuslan ang panahon nga ni ako ni dapita. Nikuha kog mga view ani guys og ato makita ang view sa limukon, adlawan, kanlusong, Udyong, turang lagkaw ni Mambilin guys nga nag-umbaw sa dagat. O atong makita ang kuros. Niyan ako tungod sa may kuros ani guys. Taon-taon na jud ko guys nga wa na makalaag aning dapita. Wa na ko musaka sa ibabaw ani guys kay arang inita. Hinoon nagpayong na ko ani kay aramang inita di na mo jud mabangbang. Ating paniud to na ni guys nisakan ako sa ibabaw. Ang sinsos guys na sinso no. Agmuwir guys. Na sinso na may noon. Agmuwir guys gaman niya man. Ila pang giripir ani ang muwir guys kay dunay pisa nga nadaot.
Mutong ni nanugbong na po ang uban ani guys, nagkuha na pog pisa, so nadugay jud. Aron jud man niya sa mower. Mo nang gipapangitaan nila og paagi guys, aron jud mahuman ning dapita og hinlo. Mana yung tangan mo na? Gaman niya mana? Gaman niya manang mower. Okay, pinapasugang kuan ba? Ako sa ba? Ako sa kaya, nakakatawa. Huwag yung tamuan, kamara ka. Tanawa rin. Lupad man ginawa pa man ka. Dili din na banganan? Bangani kay ba si gulok mo uso? Pilar may sugilanon guys, miuli na mi kay dunanay dagom guys. Basin og iabot mi. Lisod ang dapita guys kung dunay unos. Hadlo ka ni mga wire ani guys, musiga. No nang miapas yung kog uli ani guys. Sila na si Bert may nagtiwas o kuan hinlo. Sa di patapuson ako ng mga video guys, magpasalamat ko sa akong mga viewers, followers, sa ilang pagsunod sa ako ang video. Sa inyong pagsilip guys sa akong mga videos o ako mo yun guys, daghan kayong salamat. Bye-bye!